Ingat. What's up, guys? Today we're gonna surprise Justin's birthday. See? See? You know, it's my vlog. Mag-ready na siya ng Hello. Camel and cake. Yun. Dito, saan na natin yung cake? Okay na yung cake. Kita-kita niyo naman si Madam. May katawag, walang pambra. Joke. Yeah. Focusan tayo ni Rena. Busy sa birthday. Yun. Yo, Rena, what's up? Okay, take your time. Uy. Usa pila na edad niya. Ayaw sa pag-usa. Pagwa ka dito, bimbaka ka. Uy, Donnie. Isa kang ludi. Toothbrush boy. Yun. Pa, uy. Isti ba tayo? Gusto ka man doon niyo. Wow, si Madam. Seryoso. Ayun. Palaba inalusin ayun ay palaba. Puta na siya. Puta na sila. Gumigo naman eh. Migo na mo rin? Klaro ano. Wala yung ingat. Pagmato mo man si Jus. Uy. Hi. Mayroong gising. Hi. Say hi to the video. Hi. Annyeonghaseyo. Ano kita bulan naman? Ay, tabali mo na. Kung mag-horror. Sumpah na rin. Mata ko gusto dira na rin kasi gawas. Tapos na? Okay na? Uy, asa mga gift ninyo? Uy, mga amaw. Kana isumpay na rin. Uy, ang gift ni... Uy, asa ang gift uban? Kamoy ko na. Be, di ko mo da. Mag-video ako, sorry. Kana, be. Ato ka na, be. Kasi mo box. Ayaw ko yung... Ang ko na picture. Oh my gosh. Malulubat na ako, guys. Taga na, let's go na. Wala pa, August na. Kanya ba sakto? Ayaw, Jay. Taga na. Nag-represent na yung plastic mo sa plastic attitude. Kaya kung sa mo ni plastic. At least flower, dili pure nga plastic. Gugong. Ay, naku, go. Plastic nga flower. Taga na. Sige, let's go. Okay, guys. Surprise na kami sa birthday ni Justin. My gosh. Ako po na. Ato ko sa kilid dali. Come on. Ako. Happy birthday to you. Happy birthday. Alright. Happy birthday. Kanta mo birthday. Happy birthday to you. Birthday, Justin. Huy. Gumising ka, huy. Hi. Mau nakat, ikaw managat na nakat. Managat. Wow. Birthday. Dili dapita. Oh, dia ada pita na. Oh. See? Happy birthday. Hey, ako kita, umilami. Oh, that's it. Oh, what a nice happy birthday.
One more. Magaling. One more.